Ang kapobrehon sa tao, dili mo hinungdan nga kita mapasmo. Kay kitang mga pobre, kung mananom tag saging sama ani, muhi tag manok pato gansa diha, bisan unsang klase sa mga hayop para tumbuhion. Mananom tag kapayas, dili ta mapasmo. Kay og wala tay bugas, mamunga na itong saging tinanom na natay malungag. Og wala tay sudan, natay tinanam kapayas na natay magulay. Subakan lang nato na og manok. Subakan natong udlot sa manok. Kanang kapobrehon sa tao guys, naara gyud na sa pagkugi. Kay og pobre ka, nya mo kaon tulog ra gyapon ka, mo nagingon nga pasmado jud ka. Pero makugi kag pamuhi, makugi kag pananom, naa jud kay makaon, bahalag sa lagon. Okay na kay na sa lagon guys. Ang importante masudlan tong tiyan. Kana lang jud ang pinaka-importante guys. Walay pasmo ang pobre basta makugi lag pananom, pamuhig mga hayupan diha. Walay pasmo. Makabaligya pa kasi mong binuhi. Kana lang guys.